Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Maayong gabi ka natong tanan o karong gabi una mao na pod ni ang higayon alang kanato nga kita magtuon usab ta sa pulong sa Dios o para naatay makatunan sa atong mga pagtuon, atong ablihan ang atong nauna ug atong kasing-kasing aron ang balang espiritu mo'y makapamuhat sa atong kinasuluran mga igsoon. Amen? O before ta magtuon sa pulong sa Dios, tuon na ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for that word, God. Na mag-release sa mga Ginoo. We honor you, Lord. Hallelujah. O mga igsoon, dili ta magalangan ato ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o ang ato ang foundation text atong pagkakuhaon diha sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 18. Ang pulong sa Dios nagaingon, ang inyong buhaton magpadayon kamo sa pagtubo diha sa kaalam nga gihatag ni Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Siya ang angay natong daygon karon ug sa panahon nga walay katapusan. Amen. Magampot sa pulong amahan ang mga langitnon, mapasalamatan kami niining matahom nga kagabion nga gihatag kanamo ang kahigayunan nga kami makakatuno sab sa imong pulong ug salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge nga among ginaila nga kung wala ka wala kid mi mahimo. Salamat sa imong pagpadayag karong gabi una, God. We honor you, Lord, in Jesus name. Amen o amen. Praise God. Dili sa tong pagkatun-an karon mga igsoon naadinhi ang mga sekreto aron ang atong kinabuhi kanang mapadali ang mga blessings sa Ginoo, mapadali ang imong kanang ang plano o katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi mga igsoon. Nadiri ang mga sekreto aron atong mahawiran o atong magamit sa atong pagpuyo nining kalibutan na nga nagaalagad sa Ginoo o nagpaabot sa iyang pagbalik. O karong gabi na mga igsoon ang tema nga atong paghisgutan is man siyang ginaingon nga hulmaha ang imong kinabuhi uban sa pulong sa kinabuhi. Praise God. Sa imong tanaw igsoon, unsaon kaya nato paghulma ang atong kinabuhi diha sa pulong sa Dios? Unsa kay mga pamaagi para mahulma nato or matarong nato atong kinabuhi, especially sa mata sa tao, kay sa mata sa Ginoo igsoon, di matarong man ta sa Ginoo. Ang mabuhat na lang ni ani o ang mapakita nato ni igsoon is ang atong mga maayong binuhatan ngadto sa mga tao nga nagpalibot sa ato. Praise God. Ang kinabuhi sa Kristohanon, kung imong tan-awon, gikan sa pagsugod ug hangtod sa matapos, gikan sa pagkatao ug hangtod mamatay ang tao, nagadepende ra dyan na sa grasya sa Ginoo. Amen ba? Sa atong kinabuhi din kalibutan na atong i-practice, atong i-exercise ang atong kinabuhi sa paghulma sa kung unsa ang kagustuhan o kabubuton o katuyuan sa Dios atong kinabuhi mga igsoon. O sama sa kung ginaingon nga nagadepende lang sa grasya sa Dios ang dagan sa atong kinabuhi, ang mahimong manghitabo sa ato ang kinabuhi igsoon. O kung dili ta magsalig sa grasya sa Dios, kung wala ang plano ug ang katuyuan sa Dios atong kinabuhi din maning kamo ta og atua, posible ang mahimong padulngan sa atong kinabuhi dili maayo. Dili ka masatisfy, dili ka mag-enjoy sa kung unsa ang gisaa sa Ginoo. Kung ato ang
kabubuton ang atong ginasunod. Pero kung ang grasya na gani sa Ginoo igsoon, ang atong ginasaligan, atong ginahuwiran, then diha nato makita nga ang Dios gamhanan ug maayo kaayo sa atong kinabuhi. Kay even kining atong pagkamatarong nga atong naangkon karon igsoon, kini gihatag ni sa Ginoo sa ato nga libre. Ang Roma kapitulo 3 bersikulo 24 nagaingon. Unsa? Apan tungod sa grasya sa Dios gipakamatarong kita, pinaagi kang Kristo Jesus nga nagtubos kanato o kini gasa sa Dios kanato. Diri sa kalibutan karon igsoon, daghan kaayo ang makiglalis, daghan kaayo ang mga pagtulun-an diri sa kalibutan nga kailangan nimo maningkamot nga mahimong matarong sa mata sa Dios o sa mata sa tao. Pero diri igsoon, sa atong paghulma sa atong kinabuhi diha sa pulong sa Ginoo, unang butang nga atong ibutang sa atong kasing-kasing o sa atong hunahuna kung unsa gyud ang number 1 nga hinungdan anong mabuhat ni maning tanan tungod sa grasya sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo ug mao ni naghimo sa atong matarong ug mao usa ka punto sa kinabuhi nga atong hawiran aron mapadali nato dili ka maglisod sa paghulma sa imong kinabuhi diha sa pulong sa kinabuhi igsoon. Sama sa mga kaigsuonan kaniadto sa una katong wala pa ko kasabot sa grasya. Akong ginabuhat para paghulma sa akong kinabuhi is gina-apply nako ang pulong sa Ginoo. Pero ang nakamali lang igsuon kay gi-apply nako tanan ang dili angayan nga i-apply para sa kuha, dili applicable para sa kuha. Pero kung naa ka sa grasya, diyan imo makita nga masayon ang katong mga butang bitaw mga katuyuan sa Ginoo nga gusto niya ipabuhat sa atoa. Masayon nato mabuhat sama sa usa ka tawo nga taga Ethiopia nga kada panahon sa tigsimba musimba gina siya. Atong basahon ang Binuhatan chapter 8 verse 27. And siya, ang usa ka Kristohanon nga naningkamot or gina-exercise niya iyang kaugalingon nga mahulma diha sa pulong sa kinabuhi is nagaadto siya, nagasimba siya, nagapaminaw siya sa pulong sa Ginoo, nagadaig siya sa Ginoo. Usa na sa mga pamaagi igsoon sa paghulma sa tong kinabuhi diha sa pulong sa tong buhi nga Dios. Kung itong basahon ang Acts or Binuhatan chapter 8 verse 27 ang siya. Busa milakaw si Filipe ug dito nakita niya ang tao nga taga Ethiopia. Nagapauli na siya gikan sa Jerusalem, diin siya misimba sa Dios. Kung imong tan-aw kining Ethiopia or usa ka eunuch, kung imong tan-aw sa Lain's translation nga iyang nasugatan o iyang nakita nga nagapauli na gikan sa Jerusalem tungod kining simba siya sa Dios. Makanunayon na iyang pagsimba ug tungod sa iyang pagkamakanunayon nga pagsimba igsoon, makita nimo dinhi nga magkaroon siya katungdanan. Siya taas ang iyang katungdanan tungod kay siya ang tinugyanan sa katigayunan sa Candace. Ang Candace mao ang titulo sa reyna sa Ethiopia. Mao na ang pangalan ang Candace, mao na ang pangalan sa reyna sa Ethiopia. May imong tanawon igsoon dinhi pag ang isa ka tao ginahulma niya ang iyang kaugalingon diha sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagpamati sa pulong, pinaagi sa pagdaig o wala niya giundang ang batasan sa patagtigong ingon ang Hebrews 10:25, makita nimo nga ang tao naa pagay mo ingon ba nga mo taas pa iyang katungdanan, aduna pa ay mga butang nga isalig sa iha tungod kay nakita sa iyang kinabuhi nga siya na naga-practice sa iyang kinabuhi sa paghulma sa pulong sa Ginoo aron mahimo siyang maayong panig-ingnan, mahimo siyang panalangin ngadto sa uban. Hallelujah. Sa atong paghulma sa atong kinabuhi igsoon, himuon nato nga inspirasyon ang grasya sa Dios sa diha nga imong hulmahon ang imong kinabuhi. Kaya naman naa diha ang tinuod nga susi diha sa grasya sa Dios. Dili ka maglisod, walay kondemnasyon sa imong kinasuluran, dili ka magproblema
tungod kay aduna kay tinuod nga kasiguruhan, aduna kay tinuod nga paglaom sa imong kinabuhi igsoon. Himuon nato nga si Kristo mo'y atong inspirasyon sa pagbuhat sa mga buluhaton nga gusto o mo'y plano katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Ang episode 5 siya mo ni atong isa sa atong himong inspirasyon igsoon. Siya bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo. Busa pinaagi sa grasya sa Dios naluwas kita. Kung imong tan-awon diri igsoon kini nga chapter or versikulo sa Biblia, makita nimo nga kaniadto nga wala pa si Kristo, walay kapuslanan ang atong kinabuhi. Wala tay kapaingnan. Kitang tanan walay kasiguruhan atong kinabuhi, impyerno ang nagpaabot sa ato. Apan tungod sa gibuhat ni Kristo igsoon, sa bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo. Asa man ni siya, di ba? Nindot kaayo siya nga himuon natong inspirasyon ang grasya sa Dios nga mao sa Ginoong Hesukristo kay nga naman gikantas sa pagkawalay paglaom apan gibanhaw kita ni Kristo aron iyang panalanginan, aron iyang dad-on dito sa gingharian sa langit, aron iyang tabangan, aron iyang ligunon, aron iyang proteksyonan igsoon. Kana tungod na o pinaagi na sa grasya sa Dios nga nagluwas kanato igsoon. Hallelujah. Unsa pa yung mga butang nga atong pagabuhaton sa paghulma sa atong kinabuhi igsoon. Kini bitang pagpadayon nato sa pagtudlo sa ebanghelyo o kining ginatawag nga langit ng grasya, atong kanunay nga nasabtan, atong nadunggan gikan sa church, gikan sa mga sermons, sa mga grace pastors. Sa diha sa imong pagpadayon diha igsoon, sa diha imong pagtudlo anak sa uban, pag-share anak ngadto sa uban, sa imong paghulma sa imong kaugalingon igsoon, diha nimo makita nga dili ka maglilisod sa pagkabig, sa pagdala sa mga piniling katawhan, sa mga ginatawag sa Ginoo nga wala pa diha sa iyang tiilan ug muanha sa tiilan sa Ginoo. Tungod sa imong pagpadayon, pagpabilin diha sa langit ng grasya nga imong nasabtan, ug makita nimo nga mutuol ug makabig ang piniling katawhan sa Dios. Kaya mo tan-awon ang Acts or Binuhatan chapter 13 verse 43 yan siya. Human sa tigom. Kaya mo tan-awon ang Acts, grabe ang panagtigom sa mga katauhan sa Dios. Grabe ang ilang pagsimba, grabe ang ilang pagpamuhat, grabe ang ilang gathering fellowship sa ilang panahon igsoon. Kung imong tan-awon dinhi yan siya, human sa tigom daghang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa relihiyon sa mga Hudiyo ang misunod kang Pablo o kang Barnabas. Gidasig sila ni Pablo o ni Barnabas nga magpadayon sila sa pagsalig sa grasya sa Dios. Kung imong tan-awon diri igsoon, sa atong pagpadayon, sa pagtudlo, sa pagwali mahitungod sa grasya sa Ginoo ug sa atong pagsalig, makita nato dinhi nga ang mga katawhan nga nagpalibot sa ato, ang mga katawhan sila na o ang Dios na ang mangita og way nga gamiton kaniya alang ni ini mga tawhana nga kini sila mutuol og musimba og moalagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay nga naman diha sa imong pagpadayon sa pagpanudlo mahitungod sa grasya, sa langit ng grasya nga gikan sa atong buhi nga Dios, makita nila ang tinuod nga kausaban, makita nila ang tinuod nga bunga, makita nila nga ikaw mahimong panalangin ngadto sa uban igsoon. Hallelujah. Kabalo ba kay igsoon nga sa imong paghulma sa imong kaugalingon diha sa pulong sa Dios, na lain usab nga pamaagi ang atong buhi nga Dios niya na. Kabalo ba ka nga adunay mga persecution or mga pag-antos nga mahimong mahitabo sa atong kinabuhi ug unsay katuyuan niya na igsoon. Aron mahulma ang imong pagtuo, aron mahulma ang imong pagsalig, aron motubo kini igsoon, ginaalaw sa Ginoo kini mga butanga aron imong makita ang iyang gahom. Ang 2 Korinto kapitulo 12 bersikulo 9 nagaingon siya, apan wala niya kuhaa. Ayun siya, hinuon miingon siya, ang akong tabang maulang ang imong gikinahanglan.
Kung imong tan-awon sa kinabuhi ni Apostol Pablo, nagapangandoy siya sa Ginoo, nagapangayo siya sa Ginoo, apan imong makita dinhi nga kini mga problema wala gikuha sa Ginoo, wala gipalayo sa Ginoo sa tuwa, kundi gialaw niya aron ang paghulma sa imong kinabuhi, ang paghulma sa imong kaugalingon, sa imong pagtuo, sa imong pagsalig, mas mupaspas, mas mudako, mas mukahi igsuon. Tungod kay ni ana mga butanga, yan siya, atong padayonon, kay makita gayud ang akong gahom diha sa imong kaluyahon. Sa mga pag-antos nga imong masinatian igsuon, diha nimo makita nga ang Dios, ang gahom sa Dios nagapamuhat sa imong kinabuhi. Ug diha nimo makita nga hinay-hinay na gihulman nimo, giningtubo ka diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O kining mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi igsoon mo ni ang mga ingredients aron ikaw mo tubo, mo lambo, mo mature diha sa kamot sa Ginoo siya. Busa malipayon gayud ako sa pagpasigarbo bahin sa akong mga kaluyahon aron bation ko kanunay ang gahom ni Kristo kanako. Kung imong tan-awon si Apostol Pablo, daghan kay naagian sa Apostol Pablo. Grabe ang iyang naagian sa tanang mga apostoles, sa tanang mga tao nga moingon ka nga mga anak sa Ginoo, gipiling katawhan sa Ginoo. Si Apostol Pablo ang pinaka grabe o kaagi sa iyang pagkakristohanon. O kanang tanan, wala niya giigsapayan, o kanang tanan, diha na nakita nga ang gahom sa Dios nagapamuhat diha sa iyang kinabuhi. Wala siya nakapanghambog nga nakaya niya ang tanan, kung dili gipanghambog niya ang iyang kaluyahon, ang iyang pagkababa aron makita niya ug mabati niya, mapansin niya ang gahom ni Kristo nga nagapamuhat sa iyang kinabuhi. So, ug usapod sa butang nga atong ibutang sa atong kasing-kasing unahon na igsoon aron mapadali ang paghulma sa atong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Kanya dili kita mahadlok nga moduol sa trono sa Dios. Tungod kay mapaslanon kaayo ang grasya sa Dios nganhi kanato. Anong dili man ta mahadlok nga moduol sa trono sa Dios? Usahay man gud sa atong paghulma sa atong kinabuhi. Kung wala ta nakasabot sa grasya sa Dios, kung wala ta nakasabot sa pulong sa Ginoo, maglisod ka ikaw mismo, maglisod ka nga mohulma sa imong kinabuhi tungod kay wala kay tinuod nga paglaom, wala kay kasiguruhan sa imong kinabuhi. Pero diri sa pagduol nato sa diha nga dili ka mahadlok ka mosulod mo duol sa trono sa grasya sa Dios, makaingon ka sa imong kinabuhi nga kini akong paghulma sa akong kaugalingon is the best kayo ni kay nganuman anytime pwede ko makasulod sa grasya sa trono sa Dios. O ingon ana ka mapuslanon ang grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Ang Hebrehanon chapter 4 verse 16 siya nagaingon, busa dili kita magpanukos pagduol sa trono sa maluluyon nga Dios aron madawat nato ang kaluoy o tabang sa oras sa atong panginahanglan. Okay, sa imong paghulma sa imong kaugalingon igsoon, daghan kay kag maagian nga makaingon ka ba nga dili maayo. Daghan kay kag maagian nga makaingon ka nga magkinahanglan jud ka og mutabang. Ingon siya, dili ta magpanuko, dili ta mahadlok nga moduol sa trono sa maluluyon nga Dios. Tungod kay sa panahon nga ikaw magkinahanglan, sa oras nga ikaw magkinahanglan, naay Dios nga motabang sa imuha. Naay Dios nga dili mo pasagad sa imuha. Naay Dios nga dili mo biya sa imuha. Naay Dios nga andam kanunay motabang sa imuha. Ingon pagid ang unang Korinto 15 verse 10 ang siya, apon tungod sa grasya sa Dios kanako karon apostol na ako, yung Apostol Pablo, o walay makaingon nga walay pulos ang grasya sa Dios kanako. Kinsa bay nag-ingon nga ang grasya walay pulos? Kanang mga tao nga nagsigi pang daot sa ebanghelyo sa grasya nga moingon sila nga kanang grasya ang padulungan ana disgrasya dili na maayo. Kabalo kay igsoon, kung imong tan-aw ang kinabuhi ni Apostol Pablo, ingon siya, walay makaingon nga walay pulos ang grasya sa Dios kanako. Nganong nakaingon man si Apostol Pablo niya na igsoon? Kay kung imong tan-aw si Apostol Pablo sa tanang apostoles sama sa kong giin kaganina, sa tanang apostoles siya ang pinakagrabe ug naagian sa kinabuhi igsoon. Siya tungod kay ang tinuod mas labaw akong
naghago kung itandi sa akong kaubang mga apostoles. Apan kana dili tungod sa akong kaugalingon. Makita nimo sa kinabuhi ni Apostol Pablo nga grabe ang iyang pagpaningkamot. Makita mo sa iyang kinabuhi, grabe ang iyang mga kasinatian, grabe ang iyang nakabig, gikan pa sa mga Hudyo, gikan sa iyang panahon, ug hangtod karon ikaw, nga nakabati ka sa grasya sa Dios. Kinsa ang gigamit sa Dios may tungod sa ebanghelyo sa grasya. Diba si Apostol Pablo, ug isa ka nga nakabig ni ana igsoon. And siya, grabe ang iyang paghago o kana, dili tungod sa iyang kaugalingon. Yan siya. Apan kana dili tungod sa akong kaugalingon, kinsa man hinungdan, kun dili tungod sa grasya o tabang sa Dios. May mong tan-aw igsoon, ang grasya o ang tabang sa Ginoo mo'y atong gikinahanglan. Ilabi na sa panahon nato karon, sa atong makasinatian karon, ang grasya lang yun ang makatabang sa atoa, o ang tabang sa Dios lang yun ang atong gikinahanglan, aron kita makalahutay, aron kita magmadaogon, aron kita dili mapildi sa atong kaaway. Amen? Usa sa butang igsoon nga dili nato kalimtan nga aduna kitay otoridad tungod sa gibuhat ni Kristo. Na kay authority igsoon. Ang problema sa ubang mga Kristohanon karon, kanang authority nga gihatag sa ilaha, napoy mga Kristohanon nga wa sila kabalo naa sila authority. Ang uban pod na kabalo sila nga nay authority apan gikalimtan nila. Ang uban jud kabalo sila na nay authority, wala nila nalimtan pero wala nila gigamit. Igsoon, gamiton nato na kanang otoridad nga gihatag sa Ginoo. Kaya ang grasya sa Dios ang hinungdan ni anang tanan, ug ang iyang pulong nga mao si Kristo. Si Kristo, ang grasya sa Dios mo hinungdan ni anang tanan. Ug ingon siya sa Kolosas 1:17 siya, sa wala pa ang bisan unsa nga butang, si Kristo anaa ng daan, o pinaagi kaniya nahimutang o nahiusa ang tanan sa ilang hustong dapit. Kung imong tan-awon diri igsoon, tungod ni Kristo, ang tanang butang dinhi sa kalibutan nahimutang sa insakto sa hustong dapit. Sa nga pamaagi nga nahitabo ka na igsoon. Kung imong tan-awon ang Biblia, giunsa man pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan. Okay. Mong tanak ko sa inyo, giunsa pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan. Di ba? Ingon siya, ana ay kahayag, then migawas ang kahayag. Ang Genesis chapter 1 verse 3, yan siya lagay siya ito. Unya mingon ng Dios, muhayag, o diha-diha mihayag. Kung yung mong tanawon ba? Nagbuhat ba siya? Nag-umul pa ba siya o kahayag para iyang ibutang diha og muhayag ang palibot? Wala igsoon. Ang sama iyang ginaingon. Ginadeklara niya kung unsay gusto niyang mahitabo. Pinaagi sa authority nga naa kaniya nga kaya niya mubuhat sa ingon, nahitabo ang iyang gideklara igsoon. Kabalo ba kang gusto sa Ginoo nga gamiton nato ang atong authority? Naatay kakayanan sa pagdeklara sa mga butang nga gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, o kana nga mga butang makaayo diha sa pamilya sa atong buhi nga Dios. May mong tan-awon ang 2 Korinto 4:6, ayan siya, ang Dios nga nagaingon, gikan sa kangit-ngit mudanag ang kahayag, mausab ang naghatag og kahayag sa among hunahuna aron masabtan namo kung unsa ang gahom nga iyang gipakita pinaagi kang Kristo. Kining gahom nga igsoon, gusto sa Ginoo nga imo ning gamiton. Gusto sa Ginoo nga imo ning hawiran. Gusto sa Ginoo nga imo ning saligan. Tungod kay nganuman, naa diha ang susi sa paghulma sa imong kinabuhi, sa paghulma sa pulong sa Dios, kung unsa ang gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, ideklara o gamita ang imong otoridad. Ay gusto sa Ginoo nga makita nimo kung unsa ka matinud-anon ang Dios sa iyang mga saad nga naha sa imong kinabuhi. So, amen. Hallelujah. Ingon pa gid ang Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3 siya, sa unang panahon daghang higayon nga misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta ug sa nagkalain-lain nga pamaagi. Apan niining ulahing mga adlaw nagsulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gimugna sa Dios ang tibuok kalibutan ug siya usab ang iyang gipili nga manag-iya sa tanan. Kung imong tan-awon igsoon, kinsa ba ang hinungdan
nganong namugna ang tanan, nganong naumol ka sa Ginoo, nganong ninggawas ang kahayag gisiparit sa kangitngit, na ay mga tanaman nagkalaing hayop kinsa hinungdan mao si Ginoong Hesukristo. Siya ang hinungdan nganong namugna ang tanan. Ug kana nga hinungdan mao na ang nasa ato karon. Siya ang nagahatag sa atoa sa katungod. Siya ang nagdasig sa atoa. Siya ang naghimo sa ato ang angayan diha sa gingharian sa Dios. Yan siya, gimugna siya sa Dios ang tibuok kalibutan, ug siya usab ang iyang gipili nga manag-iya sa tanan mao na si Ginoong Hesukristo. In verse 3 siya, diha kaninya makita ang nagsidlak nga gahom sa Dios. O kung unsa ang Dios, mausab siya. Siya mao ang nagabuot sa tanang mga butang sa tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang gamhanan nga pulong. Sa dihang nahinluan niya kita sa ato mga sala, milingkod siya sa tuong dapit sa makagagahom nga Dios dito sa langit. Kung imong tan-awon igsoon, before siya ninsaka dito sa langit, iya una kang gihinluan gikan sa imong mga sala, aron ikaw ug ako mahimong angayan diha sa gingharian sa langit. Ug ang grasya mismo nga mao si Kristo mo'y hinungdan nga mapadali nimo ang imong pag-umol sa imong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Amen. Ingon nga mga magtutuong dinhi sa kalibutan, unsa may angay natong buhaton? Usa sa paghulma sa atong pagtuo, pagsalig, ingon nga managsuon, ingon ang pulong sa Ginoo, magtinabangay ta ug magpahinumdumay sa kung unsa ang gusto nga ipahinumdum sa Dios nga ni kanato. Usay mo gud kita nga tao makalimot ta sa mga pulong ipahinumdum sa Ginoo. Usay ato makaigsuon na makahinumdum. Ingon ang pulong sa Ginoo, magpahinumdumay ta, magtinabangay ta, ug dili nato kalimtan kung unsa ang maayong balita nga atong nadunggan, kung unsa ang mga saad sa Dios nga atong hibaluan, dili nato kalimtan igsuon. Kay ang Kolosas 3:16 na ganyan siya, hinaot nga isilsil gayud ninyo sa inyong alimpatakan ang mga pulong ni Kristo. Magtinabangay kamo ug magpahinumdumay sa usag-usa sumala sa kaalam nga gikan sa Dios. Siya isilsil nato kung unsa atong nadungog. Usa ni ka pamaagi iso sa paghulma sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagsilsil. Usa man silsil pastor? Sa katong pangsilsil sa simento na siya? Dili. Atong ibutang sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, dili nato kalimtan mo na ang pagsilsil igsoon. Ato nang i-practice, ato nang ikinabuhi sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi igsoon. Diri sa atong alimpatakan ang pulong ni Kristo. Ayan siya. Mo na ang pagsilsil igsoon, magtinabangay kamo ug magpahinumdumay sa usag-usa sumala sa kaalam nga gikan sa Dios. Ayan siya. Unsa man na? Mo na kita nga mga Kristohanon. Muna ang usa sa pamaagi nga paghulma sa atong kinabuhi diha sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ayan siya, napag yun. Siya, pag-awit kamo sa mga salmo ug uban pa nga mga awit mahitungod sa pagdayo sa Dios, sa kinasingkasing nga pagpasalamat kaniya. Awit, mosimba sa Ginoo in spirit, kay ingon sa ang Biblia nga ang tinuod nga magsisimba, ang tinuod nga makatawhan sa Dios, magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Muna ang pagkanta o mga salmo igsoon, pagdayeg sa Ginoo igsoon, usa na sa pamaagi nga atong ginahulma ang atong kinabuhi, atong ginahulma atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa pulong sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Igsoon sa diha nga imo nang mabuhat, dili ka maglisod o dali ra sa imuha nga muhamtong diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kung kanunay ta usab nga nagasunod sa kung unsa, kung asa ta dalaon sa balaang espiritu. Ang Episo 1:14-17 ingon siya. Ug tungod usab ni ining akong pagkabilanggo, misamot kalig-on ang pagtuo sa kadaghanan sa atong mga igsoon ngadto sa Ginoo. Busa misamot ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mayong balita. Kung imong tan-awon diri ang kinabuhi ni Apostol Pablo, tungod sa iyang daghang mga kasinatian, nakulong siya tungod sa iyang pagbarog
sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa grasya sa iyahang panahon dito sa Pilipos. Siya tinuod nga ang uban nagasangyaw lang bahin kang Kristo tungod kay nasina sila kanako gusto nila akong malabuan. Apan ang uban kaninyi ang uban maayo ang ilang katuyuan. Nagasangyaw sila tungod kay gihigugman nila ako ug gusto nila nga motabang kanako kay nasayran nila nga gibutang ako dinhi aron sa pagpanlipod sa maayong balita. Ang mga nasina kanako dili matinud-anon sa ilang pagwali pahin kang Kristo kay ang ilang katuyuan alang lang sa ilang kaugalingon. Abi nila og madugangan nila ang akong pag-antos dinhi sa bilangguan pinaagi sa ilang gibuhat. Adunay mga Kristohanon sa karon nga pag ang balaang espiritu mo bless na gani, mo giya na gani sa usa ka tawo nga nagpagamit sa Ginoo, and then naay mga milagro, aduna pa mga tao nga masina o muwali pud sila og gilaha. Wali nga sariling paningkamot, wali nga dili ginayran sa balaang espiritu, kay kabalo kay igsoon, ang usa ka tawo nga nagwali nga guided by the Holy Spirit, sa palang ka bersikulo muhilak ng tao. Kaya naman, ang balaang espiritu, pag muingon gani siya wali, matingala ka ikaw mismo, makawali ka. Then, dili pud sa tanang panahon, ang balaang espiritu mingon sa imo nga awalihin na, dito wali ka, dili. Kaya nga naman, nahibalo ang balaang espiritu kung kinsa lang to ang mga tinuod nga mga katawhan sa Ginoo. Tinuod nga mga tinawag sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Sa atong kinabuhi, gusto sa Ginoo nga mudan-ag ta. Gusto sa Ginoo nga muhayag ang atong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga mahimo kitang maayong panig-ingnan. Kaya kung imong tan-awon ang Episo 2:10 ngayon sa diha nga kita ang gibuhat sa Ginoo nga mahimong gamiton niya alang sa mga maayong butang ngayang giandam alang kanato. Munang gusto sa Ginoo igsuon nga mudan-ag ta diha sa kalibutan nga atong gibarugan nga makita sa mga tao kung unsa gyud si Kristo alang kanato. Kung imong tan-awon ang Filipos 2:15 hangtod sa 16, ayon siya. Aron mahimo kamong hingpit nga mga anak sa Dios, hinlo ug walay kasaway sa inyong pagkinabuhi ni ining kalibutan nga gipuy-an sa mga tao nga dautan ug makasasala, angay nga kamo mahisama sa mga suga nga nagadan-ag kanila sa inyong pagsugilon sa pulong sa Dios. Unsay gusto ni Apostol Pablo alang sa mga taga Pilipos ug alang kanato karon? Siya aron daw mahimong hingpit ang mga anak sa Dios, hinlo ug walay kasaway sa inyong pagkinabuhi nining kalibutan na nga gipuy-an sa mga tawo nga dautan ug makasasala, angay nga kamo mahisama sa mga suga nga nagadan-ag kanila. Sa unsa nga pamaagi? Sa inyong pagsugilon sa pulong sa Dios nga nagahatag sa kinabuhi nga walay katapusan. O kung sama kamo niini, may ikapasigarbo ako sa pagbalik ni Kristo tungod kay may kapuslanan ang akong paghago diha kaninyo. Igsoon, si Apostol Pablo nagadasig nga atong ipakita pinaagi sa tabang sa grasya sa Dios. Ug atong i-apply sa atong kinabuhi, atong i-practice ang atong kinabuhi sa kung unsa ang atong nadunggan sa pulong sa Dios. Pag moingon ang balaang espiritu, wali. Pag moingon ang balaang espiritu, hatag. Kung moingon ang balaang espiritu, i-comfort siya. Kung moingon ang balaang espiritu, tabangi siya igsoon. Amen. Kung unsa ang ginaistorya niya, atong ipakita pinaagi sa iyang tabang o sa iyang grasya igsoon. Nga naman, gusto sa Ginoo nga mahimo kang panalangin. Ay nga naman, gusto sa Ginoo usab ka ng mga tawhana muduol na sa iyang pamilya, sa iyang giharian, tungod kay daghan pa mga pinili katawhan sa Dios karon igsoon nga wala pa sa pamilya sa Dios. Sama sa imuha ba? Sama sa kuha. Nganong ning simba man ta sa Ginoo. Nganong
nagdaig man ta karon, naminaw man ta sa pulong sa Dios. Tungod kay adunay tao nga nagwali kaniadto nga nagasunod sila sa kung unsa ang kabubuton, kung asa sila ipadala sa balahang espiritu, ug naabot kaniya ug karon naa ka naminaw, nagadaig sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga kamiton ta niya. Gusto sa Ginoo nga isangyaw nato ang pulong sa Ginoo aron sila usab makabig nato. Sama sa Episo, sa gingon sa Episo 1:13 siya, o kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Ang mayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo. Sa panahon nga katubitang wala tay paglaom ba, di ba, nangita tagtabang, nangita taog-tao kinsa itong maduulan para makatabang sa tuwa. Pero sa pagkadungog nato sa ebanghelyo sa grasya nga naay Kristo nga muluwas sa tuwa, makatabang sa tuwa, makahatag sa tuwa paglaom, kasiguraduhan sa tuwang kinabuhi. Ito uta sa iyaha munang naata diri karon, naminaw ta sa pulong sa Ginoo o nagapasalamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo o sa iyang grasya. Ayan siya. Ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo sa dihang mituo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Kabalo ba kay isoon? Sa imong pagdawat kang Kristo, ingon nga Dios sa imong kinabuhi. Ang Dios nagahatag, nagapapuyo diha sa imong kinasuluran og balaang Espiritu Santo. Iyang gisaad o kana nga Espiritu Santo igsoon, dili ka makaingon nga walay bilina diha sa imong kinabuhi. Kanang balaang espiritu nga naa sa imong kinasuluran igsoon, bisan og unsay mahitabo, dili og dili gyud na siya mopiya sa imuhang kinabuhi. O kabalo ba ka, panahon sa rapture, panahon sa pagbalik ni Kristo, kinsa ang iyang kuhaon? Kadtong gipuy-an sa balaang espiritu. Kaya nga naman, ang balaang Espiritu Santo, siya ang timailhan nga kita iya sa Dios igsoon. Amen? Hallelujah. Muna igsoon sa atong kinabuhi diri sa kalibutan karong atong i-practice atong kinabuhi sa paghulma sa pulong sa Ginoo. Atong sundon kung unsa ang kagustuhan sa Ginoo mahitabo sa atong kinabuhi. Maminaw ta sa balaang espiritu nga may nagpuyo sa ato, o magpadayon tas pagtubo diha sa kaalam. Kung atong balikon ang 2 Pedro 3:18 siya, ang inyong buhaton magpadayon kamo sa pagtubo diha sa kaalam nga gihatag ni Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Ano ni kaalam? Kinsa man ang kaalam nga gihatag sa Dios nga nahika nato? Mao na ang balaang espiritu. Siya ang angay natong daigon karon ug sa panahon nga walay katapusan. Naman, siya ang nagtudlo o naghiya kanato. Siya ang nagtabang kanato sa bisan unsa makasinatian sa kinabuhi. Makaingon ka ba nga? Nganong nakasurvive man ko ni atong mga pag-antos nga grabe man gito? Nganong ning daog man ko ni ini mga problema ha? Nganong hangtod karon nagdaig hapon ko sa Ginoo? Nganong hangtod karon nakapadayon ko sa pag-alagad sa Ginoo? Nganong hangtod karon malipayon ko? Kanang tanan igsoon tungod na sa grasya sa pangbuhi nga Dios. Wala gyud imuha na iso. Manang dili jud ka angay nga makapanghambog niya. Amen. Praise God. Og I know nga ang balaang espiritu nga naa diha sa inyong kinasuluran, nga timailhan sa Dios nga kamo iya. Kana nga espiritu igsoon, kanunay na siyang magpahinumdum sa inyo ha. Kanunay nang magtudlo sa inyo ha. Kanunay nang magagiya sa inyo ha. Ang gusto lang sa Ginoo, inyong paminawan kung unsa ang gusto nga itudlo sa balaang espiritu sa inyong kinabuhi. Kaya naman, siya ang mas nasayod kung unsa ang posibleng mahitabo sa imong kinabuhi. Amen? Dalahigo ng Dios o magampot sa pulong. Amahan, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mga pulong nga kanunay, nagadasig o nagalipay. Naghatag ka na mo paglaom o nagagiya ka na mo. Salamat sa kanunay nga pagpahinumdom sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan, silyohi kini. Dili kini makawat sa among kaaway o kini nga mga pulong magamit namo alang sa pag-alagad din kalibutan na wal nakapaabot kami sa mong pagpalig. We honor you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Para hintay son ato sa atong communion. Kaya sa atong ready, ibayan na to ang bread sa gabi nga gabrihan sa Jesus, ikuha sa tinapay
og nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining pikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinunan ug mayon siya kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga nag-antos nagsakripisyo alang kaninyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord, salamat Lord sa imong lawas nga nagsakripisyo ito ibabaw sa cross, nagsakripisyo alang sa among kabulahanan, nag-antos sa tanang labod, pagpakaulaw, luwa, laparo, lunggab, grabing kasakitan ang imong giantos, Lord Jesus, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Yan ang tanan, hingan ka sa mong pulong kung unsa ka karon mausap kami. Nagpuyo ka nga malipayon, mausap kami. Nagpuyo kang maligayaon, mausap kami. Nagpuyo kang walay kahadlok sa balatian, ni walay balatian, mausap kami. Amo ka nang ginadeklara, amo ka nang gina-claim sa mong kinabuhi. We honor you Lord in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa sama nga gabi nga gabrihan sa Jesus ni kuha sa kupa o nagpasalamat siya sa Dios. Iya kining gihatag siya matinungan siya. Kini ang kupa nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bagong kubinanting walay katapusan. Bata kini alang sa paghandom kanako. Ay sa matag kaon o sa matag inom ninyo ni ini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa inyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala. Dugo nga naghimo ka namo ang ayan nga makasulod diha sa pingkarian sa langit. Dugo nga nagtabang ka namo, dugo nga nagpanalangin ka namo diha sa imong dugo, Lord Jesus, nagadagadi ang mga kaayuhan ug mga panalangin. That's why karong gabi una amo kanang gina-claim dinideklara sa mong kinabuhi kanang mga kaayuhan kanang mga panalangin makamanifesta na sa matag usa na mga kinabuhi, Lord. We honor you in Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat Amahan sa kalampusan karong gabi una. Salamat sa imong pagpakikuban. Salamat Lord sa imong pagkiya sa mga katawhan. Salamat Lord sa kinabuhi God nga imong gipaabot kanhi kanamo. Salamat Amahan nga ang imong pulong kanunay nagadasig o nagpahinumdum kanamo sa mga butang nga gusto nimong among buhaton, among i-apply, among i-practice, among i-exercise among kinabuhi. Salamat Lord Jesus ng butang, salamat Holy Spirit ang gina-acknowledge ikan karon ikaw ang mahimong among giya, ikaw ang among magtatabang, magtatambag, ikaw ang among advocate, ikaw ang among comforter, ikaw ang tanan alang kanamo. Among gina-acknowledge among kinabuhi nga kung wala ka wala gid may mahimo. Salamat Amahan sa mong pagkamaayo. And I pray ang pamilya sa New Covenant in Christ uban sa kinabuhi Pastor ni Rodgat Castellani. Salamat Lord sa pagpanalangin sa ilaha. Salamat sa pagpakiguban kay nila, even Lord ka Pastor ni God sa iyang pagdumala sa pamilya sa New Covenant in Christ. Salamat sa wisdom. Salamat Lord sa strength, Lord, ang kaiso God. So iyang kasing-kasing binanguna Ginoo ang pagsalig nganha kanimo. Salamat Lord sa pagkamaayo sa ilang kinabuhi. Ang tibo pamilya sa New Covenant in Christ, I declare favor sa ilang kinabuhi, miracle sa ilang kinabuhi, protection, wisdom Lord gikan sa mga hamtong ngadto sa kabataan Ginoo. Salamat Lord sa pagbisita sa ilaha, salamat sa paglig-on sa ilaha sa mga kaisuon nga adunay balatian. Salamat Lord sa kumpletong kaayuhan. Salamat Lord that by your stripes they are completely healed, released, free from that sicknesses, from that illnesses in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa mga katauhan na kinahanglan o provision, financial, physical, material, spiritual. Salamat sa mga comfort, sa mga katauhan na kinahanglan sa mga paghikap. Salamat Lord sa paghikap. Salamat Lord ako nakikuban sa akong mga loved ones, kaning pamilyang gitrust ako sa masupang panalangin. Salamat Ginoo, even Father, we pray for Israel, Lord. Salamat. We declare Israel blessing, shalom, salvation, Lord. Even Lord, we pray for Ukraine and Russia, Father. Lord, your will be done, Lord, para ni aning duha ka nasod nga nagagubot karon. And Lord, we believe na kay mga katauhan dito ikaw magaprotekta kanila. But Lord, your will be done para ni ining kalibutan na Ginoo. Salamat Lord. Even our President, we pray for our President, Lord, salvation, Lord, for our President, God, our mayor here in Davao, Father. Salamat, Lord, sa pag-bless. Lord, ang tanang nagdumala sa mga nasod, Father, ang pagkamatarong, may magahari, o ang kaluwasan, Ginoo, may magahari, o
magaabot sa ilang kinabuhi, Father. Salamat, Lord. Ang imong grasya ilang mahibaluan. Tungod kay Lord, nga adiha ang sikreto, God, alang sa mga katauhan, Ginoo, nga kami mahimong madaugon ug malipayon ug malinahon diha sa kinabuhi. Salamat, Lord. Even, Lord, is coming election, Lord, your will be done, Lord, para sa aming eleksyon. Ikaw ang magapamuhat din tungod kay ikaw lang, Lord, ang nasayod kung kinsa ang angayan o takos nga modumala sa among nasod, Lord. Ang imong plano o kabuutan, God, mo'y magakahitabo, Father. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa matag usa. Salamat sa mga pulong, sa imong pagsilyo nga dili mahilabtan sa kaaway. Salamat, Lord, sa tanang butang nga magipiyal ka namo, God, Lord. Salamat, Lord. I declare blessings sa mga katauhan, favor upon favor, miracles upon miracles, and kinabuhi, opportunity, connection, divine protection, healing, God. Salamat, Lord. And I bind you, Satan. I bind you, coronavirus. Gikan sa tibok Pilipinas, especially dito sa Davao region, dito sa Davao City. Wala kay gahom, amo kang ginhanginlan. In the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa mga katauhan. Salamat, Lord, sa imong grasya, pabor, mga panalangin, God, mag-abot ka kanamong tanang Gods. Lord, ang imong pagkamaayo magauban kanamo sa matag karon og unya. Karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, magatabang kaninyo, magasapwang kaninyo gikan sa buhat sa kaaway, ug ang dungog ug himaya, kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan, iya lamang sa atong buhi nga Dios ug ang tanang anak sa Dios moingon og amen og amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. So kabalo ko nga ang Holy Spirit nga atong comforter maga-comfort sa inyong kinabuhi. Naamon mo'y mga kasinatian karon na siya motabang sa inyo. Ayaw ninyo kalimti nga adunay usa ka persona diha sa inyong kinasuluran nga gipapuyo sa Dios aron inyong katabang mogiya, motudlo ug mapahinom dumigsoon. Amen. Bye-bye. Kita-kita tawag maadlaw alas 9:30 sa buntag sa atong church gathering. O God bless. Shalom.